kaya akong gibike-bike. Bay, matawa pa gyapon ko mahalin ni dari dapita. Sa ning iriyaha din eh. Muro magmisteryo taon ni oy. Pag taon na alina no bisag isa. Sa mga tao diri mamalitay oy. Tama sunog kuan dre sagbot eh. Boss. Karon boss. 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 Oh, ano ito chinilas ron? Eh kung sige-sige ba? Di ko bungol. Saan ito? Dili ba? Isig-isog di ha? Kasi mo palit kag turon ba? Turon? Nah, bago ba ko na niyo turon busog pa kay ko. Boss, bisag busog ka boss. Tilwe ni akong turon, di ba gutomon kag balik? Ah, yawa ko ng turon na ug baka kita ko gutuman ko. Oh, matik tanawa. Yawa pa rin turon dong pagod lagi na. Ina pag iwan ng luto. Alangan boss, lahi nagpresyo. Isa pa, lahi pa nagflavor. Ay lay di nag-flavor. Kana itom sa na. Kining itom boss, kining nakita nimo, mo na choco oling. Ug kining isa nga yellow pa, mo na siya linghod. Uling. Kami abos ba? Kaya itong isa ni. Wala boss, oh na choco oling dira oh. Ano ko? Pero Sakto ni? usap ko na. Oh, 30 isa na ha. Ay, sige, 30. Okay na. Tilwe na, di ba? Ano na Gutomon kunin? ka na. Ano na kunin? Ya, diri sa kadong. Ah, sige. Eh, lamat. Balik ko ugma ha, basi palit pa ka. Yawan. Ito uling tilawan lagi. Pagod. Uling yun ay. Klaro yung tawanan oy. Pumunta. Oh, tilwe na. Pastilan po ni saging nga nakuha na ko sa kumo. Hilaw pa man. Lutuon pa ni. Sa buwan pa. Magkinis mo kaldero, pero sa kuya. Kita ka kaon na yun. Oy! Saan na boss? Balikin mo. Siyempre, turon gani, no? Lusupuan ni mo dungoy. Sa mga nakamahalinan no, dili. Ay, dili, boss ba? Relax lang, boss. Kami baligya dari turon. Oh, basik, nilang lang kanya. Nasaging ng mga hilaw pa na. Dugay, pag nagproseso na. Dara, oh, kan, luto na daan, oh. Kita ni mo na? Oy! Taysa dong. Lain na magkurma na yung turon. Mura magmakaon dili. Ay, di ka updated rin mga social media, boss. Mo ni bag-o ron. Klase-klase mo nag-flavor. Eh mao ba? Unsa man nga flavor na o kanang marakuling. Sakto ka, boss. Yung mong giingon. Mo na yung flavor kining itom-itom. Chocolate uling. Ha? Chocolate uling? Kurbo ka doon ka na ba? Iyawa na gining panahonan eh. Ya kanang isa kanang luspad, muram naghilaw ba manggurna? Aw, wala ka kabalo, boss. Kining yellow, boss. Morning Star Apple. Mo bitong yellow no, kay hinog na. Kana, bago kayo na sa kong pangdungog, pananaw ba? Pila mo ni tanan? Pila ni tanan? 100 lang na tanan. 1, 2, 3. Oh, 100 tanan. Daraw. Oh, matik mo na yun, kas mo na yun. Matik na. Pero sunod na na, balik ko ng ugma. Manuri ko balik. Oh, balik ka. Ilwe, dapat yung lamian na, boss. Bago ni ba, bago? Diri sa ka, boss. Sige, amping. Salamat kayo, boss, ha. Ay, kapalit na jud kog bugas jud. Diri sa ka, boss. Salamat. Puro to ka, Pagkukuan. Salamat. Biskot uling gini kinood. Murag wa ko yun ani ang uling chocolate flavor. Tindong isa ba kining Star Apple. Ilaw pa man eh. Tobe. Sa man dainit ay. Biskot ilaw pa man nga sakit kay Bagnol pagyaday. Kamoy. Hoy! Abi na kwarta, biskot ni bataan eh. Oh, may klaro mo maligya magtibag nol ray. Ay, usa boss, kwarta. Dara oh. Kana tanan.